Lapu-Lapu City Councilor Annabeth Quizon nakurat human makadawat og kapin sa 37,000 pesos nga electric bill sulod lang sa usa ka buwan. Subay niini nagplano si Quizon nga moduso og reklamo ngadto sa Energy Regulatory Commission kun ERC. Naglaraw usab siya nga dapiton ang General Manager sa MECO sa sesyon sa City Council aron makahatag og katin-awan sa nasinating pagtaas sa electric bill sa mga upunganon. Ani ang report. Nakugang si Lapu-Lapu City Councilor Annabeth Quizon kung nganong miabot sa 37,772 pesos and 71 cents ang ilang nadawat nga electric bill sa MECO gikan niadtong Hunyo 17 hangtod Hulyo 16, 2022. Matod ni Quizon, sulod sa 26 ka tuig nilang pag-subscribe sa MECO, kini pa ang labing unang higayon nga miabot sa kapin 37,000 pesos ang ilang electric bill sulod lang sa usa ka buwan. Niadtong Agosto 15 lang nila nadawat ang ilang electric bill ug pagka-Agosto 16 nakadawat sila og suwat gikan sa MECO nga nagpasabot nga tungod kay dili visible ug accessible ang ilang kwentador sa mga personnel sa MECO, busa gihimong basihan sa computation ang ilang average electric bill sa nakalabayng 3 ka buwan. Indo na day na anak nga kanang ibana-banaon lang, estimate lang ta, dili day na nato tan-awon or di ba dili ba day ta kanang tawagon nila ang atong atensyon kay consumer man ta nga palihog ko og moanha din ha ang tigbasa sa among kanang sa inyong kontador, pwede ba ninyo nataguan inyong iro? Dugang ni Quizon, kung basihan usab ang ilang electric consumption sa nakalabang 3 ka buwan, anaa lang sa 1,000 kilowatt per hour ang ilang konsumo ug moabot lang sa 12 ngadto sa 14,000 pesos ang ilang bayranan matag buwan. Apan karon daw sobra sa kaduha pilon ang ilang electric bill. Kung wala mi nakadawat sa among bill pag August 15, diha pa mi nila gipahibaw nga ila ra dayong gibana-bana. May tatong ningon sila partial pa niha ang inyong bill sa March, for example, hangtod sa July kay amo paning tan-awon gyud og kanang pila gyud ang inyong consumption. Naglaraw si Quizon nga moduso og formal nga reklamo ngadto sa Energy Regulatory Commission kun ERC. Nagtuusab siya nga dili lang sila ang nakasinati sa grabing pagsaka sa electric bill, busa buot niyang makapangayo og katin-awan gikan mismo sa General Manager sa MECO, ilabi na kay matod niya way klarong staff sa MECO nga ilang kapangayuan og katin-awan. Para na lang pod pagda sa mga tingog sa uban nga mga consumers, amo na lang pod din siyang ipaabot dito sa council sa session today nga we will request our GM sa MECO to appear before the city council kay para pod makapangayo tag explanation ug unsay nahitabo nganong mura mag-majority sa taga Lapu-Lapu karon naka tagamtaman og increase. Sa phone interview, gipasabot sa General Manager sa MECO, Engineer Gilbert Pagobo, nga pinasubay man sa lagda ang gihimo sa MECO sa mga sitwasyon sama sa ila ni Quizon nga dili accessible sa mga personnel sa MECO ang ilang kwentador. Yeah, that's probably the reason na kung inanabiay on previous wala siya na reading o niya na kuha na ang bagong reading karon, so that's ang possibility that ang madili niya karon is accumulated consumption. Gihangop usab niya ang kahigayunan nga makatambong sa sesyon sa City Council aron makahatag og katin-awan. It's every kanang right of a consumer to make a protest, but ang kuan diha, ang MECO, just like any other kanang utility, bounded man ta sa amantay rules nga gipalo on how to address kanang dili mabasa, unsay kanang steps nga kanang himuon. So very sure nga kini nga mga rules and policies gi-observe gini ni MECO. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.